kaninyo mga binati o minahal kong matalon. Okay, di ata karon sa Matalom Boulevard kung diin kung mosoroy mo dire, doon na namoy mapalit nga mga pagkaon murag tinuod sarot tinuod dito guys. Di ata karon sa Matalom Biwok kung diin pohon guys, inig ka November 14 to 18 niya. Ang himuon sa 14 mao ang Seafood Festival dire sa to ang Biwok niya. Mao ni mga event, dunay mga tindahan or mga acoustic nga paghimuon dire. Ako manghinaot nga atong suportahan og ang panahon niya si God pod mo support at agantin niya mayong panahon o daghang tawo nga mobisita sa ato ang Seafood Festival diri sa lungsod sa Matalom or sa Matalom Biwok. Okay, kung mosuro mo diri mao ni atong mapalit diri guys. Makapalit tagkuan diri natay balot. Okay, mao ni guys, manig ato ang mapalit diri kung mosuro mo sa ato ang Matalom Biwok. Okay, mani balot guys, pakita ha. Mani atong mapalit guys kung atay balot diri ha sa ato ang kuan Matalom Biwok. Mani nihang mapalit diri niya. Napod tay pansit canton ni guys na pwede mong magpaluto. Okay, ang atong kindi niya mao ni guys. Ano tempura hotdog si ato ma'am. Okay, katong musuroy sa ato ang Matalom Biwok. Welcome ang tanan nga mo bisita diri niya. Natay mga MP, natay mga beer nga mapalit diri sa ato ang Matalom Biwok diri sa lungsod sa Matalom. Good luck og happy Saturday kanatong tanan. Suroy na guys.